Sublime. Yan, makarigrag mo tarupan the place. Amay na the place dagan na. Yan, makapagurigor mo. Ay, Uncle, yanagan mo nga talaga. Uncle, ubing pa. Masapa lang nga nalungtod. Inalagan mo. Ro namin yan, espiritu. The place gayam. Magal-alak sulit. The place. Paano tawag ni the place? 25. 25. Kung nagtumot na stress. The place, dasawang. Single. Single talaga, singgapon. No single ka, talaga nga kastake. Yan nga, awan pa yung aro tinabara. Kung nga kaparagpag mo. Nagmay natin sinilas mo the place. Puto! Oh, wow! Kasapaltat ah! Kaslasungop paltat. Ay, kanati angin na. Ano yung bagman, tama, panuno mo kantikas dyan. Kadaman nuno na. Tistingan na magkalaw, tistingan, pakita mama. Kasi ano, isuok ko, mama, panaso mama, the place. Na mama. Baka mapukaw ka, no? Pag interesa, nataputo nga kinilas mo. The place, at trabaho. Rock and roll. Contract niya nga contract service. Contraction. Kapita mo ay sa bagay ko. Pay susunod. Contraction no may sano duwada construction with S. Contraction di ba kung contraction? Tagaibit ng halo. Tagaibit ng halo. Di ba? Halo vlog. Ah, kasyan. Kaya sugarod, kinumplete halo. Kung nakahalo vlogs, kung makaluksaw ka, takitao. Pagpasalamat ka, tada sursurutan tayo nga lentag dito Pilipinas. Nga lentag. Bawal, no maiparit, ti agkabil, ti animal. No intro, no inside. No intro, nakastrip tayo, ti mapian. Manang Marlene, kala iturugan, na simsim pa panaglutong lubigat. Nung kanaladaman na apo ti masikog dita, saan kayo nga agbuy-buyan, tamang ano, mapagginawan nyo ni the place. Ay ka umala ti rupa, yan ti anak yo, kakaasin to nga maianak kong dumakkel, taado ti uyaw nga lakamon na. Ay, the place, ikaw mamot ako pa nakita di rupa. Nagwapo! Kami, hindi nakakasta ka, tamanagin ko. Nya. Dili, umunog di pala may nagtatakaw. Malkamal. Ay, okay na mo tako eh. Ikataw, kasi di kasi ni ikataw tayo. Lang, uy, nakang kuwaba, kang tuko baka. Wow! Nya, magtapakalubong magtapres. Ay, taples na may tabok mo. Baka amleng. Uy, nagmedibok na. Nagkuam na tabok mo. Nagmayatan na yan. Pinakadungdungsar mo. Nadisgrasya ka ti motor, winaro, na kinagatasaw. Pero upap ka katatasaw. Di ka intabla. Rabi eh. Kamuda siguro takke. Takal da. Uy, tao-ak. Nagbulagol sa inipatan ti aso. Kung ano, nadilinakan, magayam. The place, agayam tayo lang ito'y Well. Inyang ay ayam. Kasi kaano, agbagkal tayo dito sa among mga lawarwaran. Nung siya kinja ka, manjak almalang matay. Nabayag ko nga binalak, tagbagkalan the place, ngaminjak nga natay. When pinatas ko namin anong. Ito yung nagbatag mo, baka bang siguro gilungon. Nya ka na, jak amo niya tayo bagbagam. Batog mo ka no tabitwen, baka bagim ka no gilungon. Bagay. Dan sa bagti na dati the place. Kunwer. Paglaki din, di pagtitagim imbago, ni the place, mangruburgi pa ilaon. Dati the place, awan mo ti Juwam, di ba? Awan, asawa na. Inya, taramidan. Nada taramidan tayo pakam-amu ka tagad dancer tayo. Wen. Arami. Ang tamang nga maamuan. Di ba construction worker ka? Kaya agbagkat. Agbagkat eh. Dadagsag. Alangan mo. Oh, ayan na. Sige. Ay, pantay may isang nga dancer tayo. May isang nga dancer. Dati balasang. Dato yun. Siksi na, di place kita man eh. Nagsiksi niyo. Bukas pangarigan, armon na ka mo maasawa iso na. Depende. Depende. Wow, kasla si Kapay Lugi ah. Dapres ang pakamamu ka na. Bata nga balasang tayo niya. Pakasti ka na neng. Oh. Lang. Balasang daro. Balasang da ito. Pwede pa nagkunam nga. Amo latan eh. Balasang. Ina nga mga bakla isunan. Hoy, babae dato. Ori kita dito ni nalawa dato. Ori giwayway ka pa inuang diyon. So kaya mo ito yung nakapaipumpunan. 4 nga desperdos. Ay, apa niya tayo nagmungay. Apay, tayo di 4 ka nung nga 2 yung nagmo. Apay, inya data kung ada tama na data. Adik sa mo to. Ay, di ka adik. Traction supply mo di ba?
Sige ka dapat jayan ni kwa jisungwan. Baka mo kagaro, di ba kami lang tinagan mo? Bagam tinagan mo. Ay dati gayam umel lang makasao. Di ba kami lang? Bagam isinyas mo tinagan mo. Sige. Tata. Kung naman sige magkamamo ka. Ar. Isinyas mo pa mo may isurat ta. Ar. Ay nang ijina, the please ijay. Kung mula tanong kas ka na the please. Kas na the please. Nada please ha. Kas lang ni Ikeng. At least isang surod ka. Diyan. Ay tanagan na dito. Nagpinta ka sa magpasan na magbasa. Nagpinta ka lalapid ah. In loving memory of agak balot ka mo. sibuyas mo ti ang kutatay. Sige, ipagabisinyas mo tinagang mo marudan. Pagsasao ka kung nagsaulmul ka. Malkay, bagami nga umul ka, bitugagsan. Nabukingan, alayam, amumon. Awang ka na. Jack Pie. Sakpay. Check na Roni. Taga delegasyon. Alias, tablais. Shake hands garuda. Apay ta the place gamen. Naindak amo. Apay ta na palanganan ka ti the place. Palayaw. Palaya. Sige. Dito to, Roni Minyano Spirito. Uy, ata nang nagkuha-istoryala kini tapis about the radyo. Panan sa kanon, inrarod ti danong. Inlemos na. Jay. Nagsasaw biro ko na tao dyan ti radyo. Di ko nang ako, di nga nagsasado na ka nagsasaw da radyo. Apan na inlemos, inrarod na. Natiklo. Sige, data nga palasang nalaing nga. Natiklom dyan. Natiklom. Wow. Data nga palasang ating ko. Denggan na. Wan, amo nga parutaan na tarupam. Draman payod, agak lakasa. Dati na iti pagak. Data nga palasang. Mayaman. Bye-bye so. Mayaman dato. Mayaman. Ang tuk-tuk-tuk lang na time ko na mga excuse me. Biro ko na lang Four bagbagin wheels na dyan eh. 4 wheels na dyan. Dadya wuri. Anak isuna iti may sa nga manalo. Uy, nalawat ti dagada. Nakapay lang ang sumanao ka din. Nariungan madayo at sumapit si kanya sang auna. Data nga palasang. Anak isuna iti may sa nga manalon. Oo. 185 hectares ti dagada. Uy, mabaling kang agpatader ti resort. Wow. At ti Camposan to. Wow. May ratoy, tapos iti kabalyo da 31. May ka 30. Apay nakikita may tawa data. Ay agbuy-buya ka. Ito nga katungtong natin maturutyor ti utak ko dito. Data nga palasang nalaing nga agarado. Oo. Abang kagarado. Kaalangan ba? Alangan ba't? Sala Sige. kayo na naging nagam tayo ti imak. Golden hands kayo dapat Pwede na kayo maasawan. ti gaman ti imak. Haani ka man Basta ka na golden hands tayo lang. Nangatangkalan ka sa haloblak sa. Nasikap, binalsa mo ni St. Peter ah. Maestro, sana ma. Ayan, tawatan may manapoy, tinampik sa kapalakpakyo para kinita place. Sana na place. May saka, abad, at makasasawa ka. Mangasawa ka, di anak di manlalo. Naisot magustuhan. No agarado, agarado mag, agarado kay agwang. Tingnan tirami, alayin. Aking arado kayo. Arado. Ayan, Lopez family, bumulot kami man arado yaw. Awan ti arado da. Kung sarong tayo kumatoy. Hindi natayan tat aradon dati parangan ng timiriyan. Tinakapay binakunutan. Nagpinta sa ti Bermuda na. Awang garot ka. Minalon dati ka sipsibugan ng Jojo Pirjo. Awang garot ka daw. Awan ti arado. Oh, si Rod, awan ka rado. Sa Awan. kanata garot ka rado. I-drive na ka ni the place. Sine. Well, Gato yun. yeah! O ano arado akit ang tatimit na kalasuyot. Yung nagatintok timid talaga na ano nag-cute. Kasla tutugak ti bisikleta. Apay taroma makayawi napintas ka kung karkari mo to. Amo karkarito nagjojok tayo na dito. Aming ipagpagamit to the place. Joke lang ang angaw lang. Isong ano yung bagaming ang gwapo ka. Joke lang. Gwapo. Sige garudan. Sige. Amam taramidam no kasano ang tribe ti aradaw. Amam. Talya ko. Talyam tapos ibugkal mo. Hana, sa patigilikaw. Sa plitam jilikod. Apay pinitin siya ti pamayan sa ama. Tapay nang inang alda.
Agkita ka. Agkita ka. Nice. Badi dato yun. Bakan to mabigatan, stripe tabukot kong daplis Kanawan ka na suna. Oh, sige. Kasi kan kastoy, alaon data duwang nga karaykay na. Ingatom. Kasi karod. Apay nga tayo suro na kay sugarod ti script tayo. Isuro na ka mangisuro ka man. Ingatom. Ako ray! Siyempre, imbaba na ka wala. Tupak na ka wala. Salamat lang lagi tupak ti kinabahan. Kastina ako rin ka kami. Sakbay tanga paandaran karado. Siyempre, gasolina ang tapan. Uwin gasolina ipultang ko da bless. Ay malakal. Lahat ko data. Apamumuti pa ba? Sorry, ulo magayang da. Hamo isang sango dati ubod ko tayo ni da bless na baka makikita na di Xerox copy na. Karoro pa na. Sige. Dato yun. The place. Igamam di duwang sa Kung nadagamin tatay na Madam Marieta nga, iji tayo agpisto. Sabi kami dito tayo. Hindi nakakaro kita paklasan di sakam. Adi tumong mo. Wow. Alig hindi ka na maalam dili magaso. Alam niyo, duwang karay kay na nabes. Alam mo na. Alakad di mo ng Nga mga Ano di manukay na lang. Sige. Duwang nga karay kay na. Igamam. Stop! Wow. Nanganong kasi the place. Sta nga tong. Ang mga arado da yung sole. Yati nga eh. Traktor mo tapamayamon. Tura. Sige. Pagsakto lang ti nga to na the place. Sige. Alam niyo duwang karay kay ni Ingeng. Basta. Medyo ikayang mo basit the place. Basta. Alaw na masaktan mo di karo naman. Maestro. Abi nagkukutong mo talong pumunta place. Maestro, pasok! Nag-wild di kuliglig. Ili mo kumata. Tay-tayo mo to. Duwa nga lang dapat. Pigtaw lang dapat partakan no kas dyan. Sila ka mula kalkali mo tilungaw. Namagaman eh. Wala na. Nakapas, ang kakano nakapasa. Nang itatarami din tayo. Natarami din. Si kakano ti arado tayo sunat ag-dry. Wow. Sige mo ito na pagbigyan na kami. Pagbigyan mo ito na. Anda ka mabidisgyan. Sayang dili magasot. Kunang tatay. At kasi ginaramid ko tatay. Tapos iso nag-drive kinyam. Anda ka mga disgrasya. Inayat kinya na ta babae day jay. At parang nagkapa, mapunutan kaya, paypayan ka. Hoy, bisik ka mal. Baka pukaw. Kami pagpakita kinya na data na gayong-gayong tordanita baka sultupon Uy, ka. animal ka, bubut na sword mo. Nakita di live. Animal. Uy, napikas pala di Brit na bench. Bisit, nalakat tubay to, nangina pantalon. Nakadubli ka. Sige. Nagadon. At ang sapay pating mo. Tanong magdagita patong mo. Manunga patong. Sige garo. Tanong ko malpason. Ang kasi ka lang ni Pagbigyan mo tin niya. Wow. Kakasi mo dati balasa. Dapat makapasaka tanong maiyawid mo maasawang data balasa. Wow. Naina. Mamati ka kada. Mamati ka kanyame. Awan ti agjojo dito. Awan tagjujo. Awan tapay ang autikas niya makiasawa. Sige, alam mo lane. Kaya mato niya impis mo ni the place. Agsimpakan the place. Naglagan lang dato kita nyo kasla na tamang gawat ti bagina. Mayaman ni the place ni the pintas na. Kakaasi mo dyan na pukawan. Nakakar ko niya na. Sapay kumarit. Sige na the place. Basta siya ka nga makangis kinya. May katang matatoy tanong kalaunay mabanaw. May mayat. Uy, na may mayat na makaangis ka nga nalaeng. Uy, dadakil angis mo ka talaga. Sige nga Rudan. Kasi ka na talaga. Baka makuha di sa balon. Sorry ka, napakitak may gorot na. Sige, pakita manggaraw. Nyaya tata. Dagad dilmaw. Ay na marigatang kami ta saka man nagadumot si Mintuna. Basta talat na dahil saka na di tagayang main. Isaka tinalmos. Ay kontraksyon. Ang kamadanakan sanay kami. Sanay isunan. Nis di kita mo di saka kami tataning ngir-ngir mo teng. Ay sige go, tanamalpasan. Mangistoryaki din naramido mga waiting sheet ito. Sige. Ay, agore ka sayang dili magasaw.
nadadaulo. Sige na kami nagkasdi ka ni kasi naramig mo kinyak tatay. Kasi mabi. Nagkuhan. Ang arado di ah. Nagbuate. Sige, kasi ka. Ang kakas kasi makusay ang gisungo na nga makaigop titigos supa sa. Madayaw. Sige, garo Sige din. Ano pa sao nga sao kisardeng ko agangas magsao. Ay maulaw ka nakainom. Alin sukatan tayon di may isa. Maampay. Ay makatuyon balasang. Datoy bagay na. Barbecue. Todok dun baboy. Oh, diba? Kita Kita ni the place. Uy, kulala na. Naku, nakarkaro man na. Daktal nga babawi mo the place. Ne, irarod na ka ti the place kag tunglab ka mo tanay. Kasla ka mo. Pinagkitab niya na. Sana all. Dito iti kita ang rupa nga dito. Napintas. Ikaw pa. Sexy. Walang iba. Walang iba. Sige gard, gapam mo kay garudan. Damo kayo. Ay, bagam ganyan nanakan mo. Bagam nagan mo. I'm. Rone. Piksaan tulong. Piksaan. Tulong mo ta. Sugarot piksaan ta namang nagnanagan mo. Hindi maitutok ba yung maente lapayag ng atap? Nagareklamo dali. Duldog dati na iguyog ko. Nagaduntong magami nga ibagayo mga guyodog dati pa factory defect. Sige. Sikan sa kayo lang tayo. Isuna ni Rona. Ewan, kasi tapak-tapak. Nabagti mo. Makaalis magati-bagti. Sikan. Sige. Sige kang tatayaw. Ni Rona, anak isuna, iti cowboy. Nalaing nga sumakay. Marsuda to parang pag mo the place. Nabagti na siya. Maestro. Maestro. Abay. Bakas asawa ka. Mga asawa ka. Di anak ni cowboy. Naisod na magusto. Lo ang sakay kami. Ang sakay kayo at wag. Hindi ka tirabi. Nagringin kayo. Asinsin na kay kayo. Sakay. Nasa ka lalo tiit. Hindi mo na lang ang pagtugtugtug ko titas kasta ako Uy, hindi mabuibuya kahit di tinanatayan piyas-piyastaan pala pag perform maksuleng. Kasta tigurong mo iti kasla mangubog na bilit. Ngamno sumaho ka ni wow kasla sa laksak at wak kana natin sumingo jagal ala biyag. Oh, sige. Wow, nagsiksyawan tiyan na. Slim ang. Wow, uy, dapat bitaw ka. Dak ammo baka narabit na siguro bupes. Ay sige karon. Antay bumulog kami mang kabalyo. Pangalamay ti kabalyo, awan ti kabalyo da. Saan tayo toy? Awan ti kabalyo. Ale, awan ti kabalyo. Karkaro pa ka mo ti kabalyo. Si kakabalyo sakayan na ka ni Runay. Ni the place. Oh, sige. Sige karudan. Sakayam arunay lalaynam. Datakay lang makaputa-put ti kabalyo nga da nakarabaw nga kanaway nga nangisig. Isurukan ka sumanang awan. Oh, kasta. Datoy. Aguri ka da place ang kagsasaotan og saw ka toy sarden ko agangaus. Tugaw ka the place, tugaw kasta. Aguri ka met adamo din ko jubukok ko na bara na pudot. Nagbukol. Nagbukol basid dakol. Na apon basta nagpara. Pabaawan taman palitan ta. Tano na ba aw ngay disom. Among nga ka. Hamong ay ko tatakabutan ko ang tatag. Oh, sige may mali siguro ton. Mabalinan. Paitik ko nang pagintiri sa data dam kastak baka dakkel pa ay. Sige, kartakam. Kasta tugawam. Dato di pasungot ti kabalyuen. Agigam ka ano di ka Semut suling kasla da kararwa ti likoda. Oh, tapos huy ka pala sumanao. Normal ka pa. Tapos dato pagpikap jo na. Sige man, bautang, sugarod bautang. Bautang. Isurog sa mga isurag. Maestro, pasaw. No. Hey, wala pa, hey. Kuna nga din nga pagsasawon suling. Sige, ilagkoy mo agandar-garod na mo ilagkoy. Agtuko ka nga men. Kasta. Nadagsan ingay? Nadaglaangin. No. Ang sakay kayo. Ano kayo sa gunot? Ano kayo musong tagay sa no? Apa naman yung sa gunot?
Magna. Di ka magkanubag na nga, men. Magna ka nga, men. Ulit! Magna ka nga, men. Trabaho! Kunang trabaho! Ajinuhan ko mabisi, bakak mabisina. Ulan ka, place! Sige na. Magna ka nga naman. Aktuho ka nga, men. Ate, timula ka papispisan ng nay. Ay, barang. Sige. No. Magna ka na, magna! Agore ka na-stroke nga ro dati kabalyo. Dito, ikas lagi turturungan mga. Animal ka, sikatin normal, nagpauto ka, tibagsay. Pinya nga ro, nagtrabaho ka, obligasyon ko. Nagnakaw. Obligasyon ko karamihan. Nalyangkan sa mga bagtitan. Na? Nalyangkan sa mga Slight lang. Makaalis ka talaga, bagting. Nakapasa. Nay, o, saan ka kano nakapasa? Inya nga taramitan tayo. Nagbisit, pasapol pa, itutok pa di speaker. Inya taramitan tayo! Si Kakanochi Kabalyo tayo suna sumakay. Dato yun. Marsa akata parang pag mo dita. Tapos sulumugan pa, awan Nakita maun. Kasano yung nangyari, di nakita. Nakaliptong yak pa. Nakaliptong. Sige. I win! O, DJ ni Sige. Sige. Go. Wan, sige. Makatuloy, agor ka dili magasok mo. Tano maalam niyo pa ipa. Tano maalam dili magasok, sayang. Ora na malala ka, wow. Maya. Nakaaho na. Kahita, mamapit mo Sayang dili magasok na place. Awan. Amak mo kami tatabag tagin nagpaisaw. Siguro siya amot ako, sakay mo data, nagbabawi akmot. Ay, apay nalaka mo nga ro di. Nabutang na. Uri si kamot suleng, mayak ka maggaraw ka, apay nalakagaraw ka. Tapos nagrapis pa iso. Ay, nalaka ayang agsisina na kita para. Urang ko malala. Isa kayo na biyag na. Mariga mo. Uri if ilakang ka nagagala, kaya ko pa ilagbiyag. Ayan, palagpakan tayo manita, please, ka sa lugar di premium na. Awan na, 250. Di ba 250 ka gudwalaang. Pabayadak pa di parang isagun lumukin niya. 140. Pinangilala unay, 140. Ito, mano nga ubang ko na uksot. Ayan, thank you so much, the place. O may montolaan kinanti suling di premium na Wala, may damdaman. kanto yun. Tekang ka. Ayan, Mon. The place. May katoy Makan, the place. May kan, the Ay, place. nakadano nun siguro. Pakumustam to idan, the place. The place, makan. Sa ayun tumag kami tinagdakal mo. Si kamam mo tito pakanda ti maisa kaban. May kan, the place. Ayan, nagsubli ni. Abay, kurang tilwalo na nagsubli. Ano, Diyos alawad mo, adeng. Agore ka, baka di masang balasan ko baka Umay manan. Awan ti umayan. Makadto yun. Dato Ayan. Siya pa request na yan ti live tayo yun. Ayan, shout out apo yung 2,500 ang buibuya. Kaya ta ka nung makita tarupa. Ayan. Uy, kakwarta umaalaw tayo nyo na bigas. Makarun. Runing. Contraction lang, worker. Yan, apo, kumidag. Walang kasawa, single lang. Sabay tuloy nagsaw. Ayaw mo mga asawahin yung dancer namin? Kaya mong masawa? Pwede niyong isa, kanina. Pwede Yung isa yung kanina, ayaw mo yung mataba? Ako kaya ginalukmad. Jack pa yan. Made, narigan kita mamudata tabagbagi na kakaasing agtalo tapos sasawa na nga may talunan. Akay mo kayo da dyan? Kanaw. Niliportak Gigi, 3 mil kitag ko amin Oh, wow, naggalante. Ang kasanong nga tato 500 mo lampay. With ada 3 million ko na. Igatang pati bagas Mga ang kapay bagas? Dato, anak kami nga ang awon the place. Dati nga, mga tibagas. Inya bagas yung tagumata nga mamot, ano kumuto nga mo. Dinurado ko na. Agore kayo. Aguri kami. Doro na ko ito, napigsa ka tao. Wow, napigsa. Pati ang linggo napigsa. No apay mo niya, iniinom nga litra, nagadong ulawon na. Ang late.
Yakin alam ati 500 mo. Ayan, thank you so much. The place na may saka nga ng paragsak ka ng ikatila dingit iti Lopez family. Manong, thank you. Welcome. Ayan. Nakamon to mabuya dyan ti live kung dyan ti YouTube dati video tayo the place. Orayon ta now showing. Orayon ta mabuya mi dyan ti Animal Planet. Buri ka. Naman. Kaso lang, awang cellphone ko tinakawan da garente. Kudig sir gunggunam. Apa yung tatanga din ng takaw? Natangtanga, dyan ang iwara. Pagkanagan na ka video. Sino nga kami dyan na? Wala saan, katagat-tipes mo lang. Nyanagan na. Iyara sa asmo magpinag. Anti mo lang. Anti pagkahamog ko, di ka ruban ni manggagamog. Tagat-tipes mo lang tayan. Nagan ay palayaw. Mabuti. Palayaw na the place. Palayaw. Amo imamay kang damangod. Ay, amunan. Manong. Amo ginagtako di cellphone mo. Sino? Yung video. Sangkoy baga hanggang madanagan ikang kati sa karibaw. Ibagam lang, ikang kati sa karibaw kan cellphone ko ito. Ibaga ang dumanda. Pagsisinlaro to man data istorya. Nagngil kita ginag-video din naman yung baka kadagaw. Ginag-video ko ro. Ginagayo dak ng Ijay ni Kapitan Wabi pagkumpli na mapangada kami. Nya kay nakisasanaran mi dita. Tupayag ka pa iti sumo. Tapang nung nakita ka ginagtako cellphone. Lapang mo yung baga. Ura yung tibigatin na lawlawag. Ayan, thank you so much, The Bless. Ayan. Uy, so usap. Kaya mo nagrigat rakit dito ba? Uy, sapaling ka talaga ugali tao. Ayan, awan ti ragsak ti lubong na. Awan ti mulmulo. Ayan, once again nagyamyaman kayo may apo ti Lopez family, kan Rimbonasa family. Iti nasayaat kan nabara nga panagtaripato yo iti bunggoy ti Suling Dausban. Kan kada kayo mo tan apo nga bibisitas nga umay nakipagladingit ti pamilya nga nasitnan. Agyamyaman kami ti Anos nga Anos yo nga nagururay kan nagbuibuya kada kami. Ket dayti nga rabi apo saan pay apo nga last night ang kami nga available in Tulubigat iso nga tataapo iti panag-perform men. Ayan, once again, nagpasalamat kami ti Lopez family, kini Madam Vanessa iti Hong Kong. Ayan, na kami ulit apo ti Suling Dausban. Paki-like, share, subscribe, follow apo. Idag iti social media accounts mi apo. Dadag iti kanya-kanya mi nga Facebook page. Ayan, ipa-follow mi man apo ko da kayo iti Suling Dausban official Ilocano Joes. Kastamat at apo iti Suling at Bobsy and Suling. Ayan, tadamatan apo ti 544,000 followers mi iti Suling Dausban. Kastamat apo iti Bobsy and Suling kadamatan apo ti 50,000 followers. Ayan, tulungan ta kami kang mapay apo. Maumado ti bawat may sakada kami ti followers na. Paki-plug mo mo. Ayan, napay nagsubli ka. Naikali dato yun, napay kinuro pa ti asaw. Inyang manan! Kung sakaling ko lalayo. Lumayo ka na. Lumayo magaminan. Lumayo ka na! Layo! Ayan, ating The Bless, saan mga bayad data iti Suling Dausban nga 500 no dikat data nga ikat regalo nga naggapo iti grupo me tagamin nagunod minti 544,000 followers tawaray no kastapo restricted kami ilablaban lata apo dagiti followers tayo hanlata apo makiskisayan no di ka mapanlata apo ti medyo gitna ayan nagpasalamat kami lata apo dagiti masugid nga supporters ti Suling Dausban. Ayan kun kastamot apo nga suportaran tayo ko dagiti kakadwame tadamot apo ti kanya-kanyang page da Ben Ivan Gigs kun ni Marabi kun kastamot apo day tinumotibiyang nadana mo tanapo ti kurang at 33,000 followers. Ayan, tulungan da kami kumaapo nga umadupay iti followers, i-like, i-follow, i-share yo apo iti kanya iti page me. Tano madumot apo iti followers me. Tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan kun proud to be taga Bilyas istampo yung apo nga day tinumotibiyang taga Tipias. Ayan, once again palakpakan tayo ng tinga Suling. Salamat kiningaw! Ayan, ang kayo panyagaw awig, tatipay mi tatang rabi ikas la halo-halo. Umununag umimimas, lumabrabi umipinta. Ayan, by the way, shout out kini Froilan, kini manang Rima Prado, all the way from Canada. Yes, at kami ulit apo, ti Suling Dausban nga, ngir-ngir, Isa ka na. Ayan, thank you so much.